Mabulokon nga mga decorations ang bida ning usa ka opisina sa Mandaue City Hall. Mga dolls nga sulob ang lain-laing Filipiniana costumes, ingon man mga mask ang ilang ipakita. Ang detalye ni Nico Sereno. Makadani sa atensyon ang dayan-dayan ni usa ka opisina sa Mandaue City Hall. Iya kini ni Glenn Mayol, sakop sa accounting office sa syudad. Ideya niya nga i-incorporate sa Christmas decors ang iyang doll collection. Suot sa mga munika ang mga Filipiniana gowns nga siya sab mismo ang mitahi. Ang mga tela gikan rasab sa ukay-ukay nga iyang pinalit. Ang sobra nga tela gigamit sab niya sa mga party masks aron materno kini sa iyang mga dolls. Concept na ko ani is kaning tungod sa atong pandemic unya ni abot sa ang Pasko nga dili nato gyud tuloy ang Pasko bisag unsay panghitabo tuloy natong Pasko. Matod ni Mayol, pamparelax na sab niya ang pagsanina sa iyang mga dolls ug pagtahi sa mga biste niini. Nakatuna niya ang pagpanahi gikan sa iyang inahan. Matod niya, di kuno kinahanglan nga mugasto og dako sa mga materyales, importante nga napalipay siya niining iyang gihimo. Although medyo kuti gyud siya pero ug mao gyud imong passion. Kanang malingaw ra jud ka nga every time na kay maporma nindot ang feeling unya makakita kag bagong material nga imo na sang buhaton. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.